Mga kapuso, karong gabi inagayod ang Kapuso Countdown to 2025 nga ipaygayon sa Mall of Asia sa Pasay City. Andam na ang mabulukong stage kung asa mag-perform ang inyong paboritong Kapuso Stars. Nagpakatag na sabog security personnel sa suludong gawa sa venue lakip sa palibot sa mall aron masiguro ang kaluwasan sa mga makiparty unya. Doon na nasay mga ambulansya ug medic kung dunay emergency. Gilaumang anaa sa 200,000 katao ang mudag sa unya. Gani doon na naglinya na kaganinang kadlawon pa lang. Lakip sa mag-perform ang SB19 ug T-pop groups nga Kaya ug 1621 BC. Siyempre, anaa inyong paboritong Kapuso Stars nga sila si Asia's Limitless Star Julian San Jose, Raver Cruz, Miss Ay de las Alas, Christian Bautista ug si MMFF Best Supporting Actor Ruru Madrid nga usa sa mag-host sa Kapuso Countdown to 2025 isa sa puso. Sa mga timbahay sa New Year, matanawan ang Kapuso Countdown to 2025 sugod 10:30 p.m. sa GMA ug GMA Pinoy TV ug via live streaming sa GMA Network YouTube channel ug ubang online platform sa Kapuso Network.